Hello, mayong buntag mga ka-idol, kapuso, kapamilya, kaigsuon. Di ako karon sa Bayungan Dam. Bayungan Dam. Nag-jogging, nag-exercise, pagpaugnat sa kusog. Ang Bayungan Dam dahil mga kaigsuon, no? Kining Bayungan Dam sa ni ka reservoir dam aron sa paghatag og supply, water supply sa katawhan diri sa lungsod sa San Miguel, og irrigation sa mga farmland diri, no, nga lakip na pod ang kuan sa lungsod sa Trinidad o ubay nga gihatagan og supply, no, ni maong dam. Wahay hayayang buhay.